Daghan karon ang nagasigit sa kadalahanan, nag-imbita ngadto sa ilang sakayan.
atong ihatag ang panahon sa atong usa ka evangelist, Brother Alfred Habagat, sa iyang gospel karon. Okay, dagang salamat sa ato nga tigpayla. Egsoon dundon presyado ni ini nga kahaponon ug mga kahigalaan ni ini nga kahaponon atong pagaisgutan ang manual sa Dios. Nganong na ay Biblia kinsay nagsulat ug nganong gisulat. Busa ni ini nga kahaponon atong saysayon ang pulong sa kaluwasan. Mga kahigalaan, usa ka panahon ni ana, samtang ang mga tinun-an nakigkauban kang Ginoong Hesus. Ug sa ilang panagkauban, ang mga tinun-an nangutana ngadto kang Ginoong Hesus. Ginoo, kung ang mga tao dili mo susi ug dili mo tuon sa imong mga pulong, unsa man ang imong ikasulti, Ginoo. Busa kana nga mga pangutana, mao ang napatalinghugan ni Ginoong Hesus sa ilang panagkauban sa unang panahon. Busa ni anang mga pulunga sumala sa manual nga mao ang balaang kasulatan. Mga higala mitubag si Ginoong Hesus. O unsa may tubag ni Ginoong Hesus ni ining mga pulunga sa atong pagpadayon sa pagtuon ni ining manual sa Dios nga mao ang gitawag og balaang kasulatan nganong gisulat ug unsay makuha og tun-an ang mga sinulat. Busa ni ini nga kahaponon atong masayran ang kinatibuk-ang pulong sa kaluwasan. Mao ni ang tubag sa Ginoo kun dili mo susi ug dili mo tuon ang mga tao unsa may imong ikasulti, Ginoo. Ang tubag ni Ginoong Hesus, mga higala, nag-ingon siya sa Mateo 22:29. Apan mitubag si Jesus kanila nga nagaingon, nangasayop kamo kay wala kamo makasabot sa kasulatan o sa gahom sa Dios. Nagpasabot mga kahigalaan nga kung dili kita mosusi ug dili kita motuon sa iya mga pulong, tawgon kita niya og mga katawhan nga may kasaypanan. Gani mga kahigalaan, si San Marcos sa iyang gisulti sa Marcos 12:24, nag-ingon pagyud siya sa maong mga pulong. Og kanila si Jesus yun ang mitubag. Nga nag-ingon, dili ba ang hinungdan nganong nangasayop kamo? Mao kini, tungod kay wala kamo makasabot sa kasulatan o sa gahom sa Dios. Mga kahigalaan, kung dili gayud kita mususi og dili nato pamalandungon ang pulong sa kaluwasan ni ining atong kapanahunan, dili gayud nato may balauan ngano nga ang Dios nagaingon nga kung dili nato susihon, tawgon kita niya og mga katawhan nga adunay mga kasaypanan. Kay dili man susihon. Busa para nga dili kita tawgon sa Dios og mga tawo nga may kasaypanan, atong susihon ang pulong sa kaluwasan nga mao ang manual sa Dios. Mao na, mga kahigalaan. Kay gusto sa Ginoo nga dunay mga pulong nga iyang ipahibalo sa tanang mga tao. Apan, mga higala, kung dili nato susihon o dili nato utingkayon kining mga pulunga, dili gayud nato may baluan kung unsay gusto sa Dios nga mahibaw-an ni ining kapanahunan sa adlaw sa kaluwasan. Kay unsa man dayang gisulti sa 2 Pedro 3:6 versikulo 7, mga kahigalaan, ato kini nga tabangan sa pagpamalandong. Nagaingon ang 2 Pedro 3:6 ug 7 nga pinaagi ni ini ang kalibutan nga nagalungtad kaniadto, gilunupan sa tubig. Unsay giingon sa balaang kasulatan?
nga kaniadto daw kini nga kalibutan nga nagalungtad gilunupan og tubig. Unya, kay gilunupan man og tubig og nalaglag. Ngano nga nalaglag man mga kahigalaan? Tungod kay nasulat na sa manual sa Dios. Versikulo 7 nagaingon, apan pinaagi sa maura-usab nga paglaom, ang mga langit ug ang yuta nga karon nagalungtad, gikataggana alang sa kalayo, gitipigan alang sa adlaw sa panudya, sa kalagdagan sa mga taong dili Dios man. Busa mga kahigalaan, ni ining adlaw sa kaluwasan, nga ang manual sa Dios nga mao ang pulong sa kaluwasan, mao'y panahon sa pag-utingkay ni ini mga kahigalaan. Kay kung dili nato utingkayon, ang gusto gipangayo ra ba sa Ginoo ni ining adlaw sa kaluwasan, gusto sa Dios nga atong mahibaluan nga kining atong kalibutan sa una gitagan-an og tubig karon gitagan-an og kalayo, alang unta og ang kalibutan lang mo'y gitagan-an og kalayo, ubanon ang tao nga dili Dios nun. Busa ni ini nga kahaponon, mga kahigalaan, ikaw o ako, kitang tanan, maningkamot nga makaplagan kita diha sa pagka-Diyos nun, aron dili kita mauban sa paglaglag ni ining kalibutan nga pinaagi og kalayo, nga gusto sa Ginoo nga mahibaluan sa tanang tao nga kining kalibutan kaniadto nga nagalungtad gilunupan gayud og tubig sumala sa ikaduhang Pedro 3:6 ug 7 og karon gitagkan-an niya og kalayo ubanon ang mga taong dili Dios nun. Asa makaplagan dinhi sa manual sa Dios nga mao ang pulong sa Dios. Mao ni ang gisulti mga kahigalaan. Busa ang Dios mga kahigalaan nanawagan sa tanang mga tao. Unsa may yang panawagan? Matud pa sa Dios mga kahigalaan nga nasulat sa Isaiah 34 versikulo 16. Ingon siya sa iyang panawagan, susihan ninyo gikan sa basahon ni Jehova, ug basaha walay usa ni ini nga mawala. Kaya ang akong espiritu mao'y nagatigom kanila. Ang panawagan sa Ginoo, mga kahigalaan, ipasusi ang manual sa Dios. Kay pinaagi ni ini atong mahibaluan, unsay atong himuon, aron nga maangko nato ang pulong sa kaluwasan. Busa mga kapaglao, mga kapamilya, ni ini nga kahaponon atong ipadayon ang maong mga pulong sa panawagan sa Dios. Ang pangutana mga kapaglaom, mga higala, unsa may gisulti sa 2 Timoteo 3 versikulo 16 ug 17. Matud pa sa 2 Timoteo 3:16 ug 17. Ang tibuok nga kasulatan gituga sa Dios ug may kapuslanan. Kining tibuok kasulatan, mga kahigalaan, gituga sa Dios nga may kapuslanan. Unsa man nga kapuslanan nga ato makuha, mga kahigalaan, kay doon na may kapuslanan, nagaingon, alang sa pagpanudlo. Unsa di ay? Alang sa pagpanudlo kanato, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid, alang sa pagmatuto, sa pagkamatarong. Mga kahigalaan, dili ba kita gusto nga badungon sa Dios pinaagi ning manual nga iya nga gibilin kanato? Niining kahaponon, kita makapamalandong ni ining adlaw sa kaluwasan nga atong gisgutan nga mao kini ang uluhan sa atong programa, ang paglaom sa kaluwasan. Mga kahigalaan, ang tibuok nga kasulatan gituga sa Dios nga may kapuslanan ug ang bersikulo 7 nag 17 aron ang tao sa Dios maunsa man mamahingpit, masinangkapan alang sa tanang maayong bulhaton. Di ba ta gusto
mga kapaglao, ang balang kasulatan, magatudlo ka nato, ni ining kahaponon, pamalundo nga ang pulong sa Dios. Kaysa atong pagpadayon mga kahigalaan, adunay daghan nga mga pangutana tingali sa atong una nga dili angay nato tuuhan kini mga pulunga, kay base mo yun ta nga, mutuo man taan ang balaang kasulatan nga sinulat man og tao. Apan ang pangutana ni ining kahaponon mga kapaglaom, mga kahigalaan, kinsa may nagsulat ining balaang kasulatan? Atong silingan? Busa atong diskubrihon ang balaang kasulatan. Kung kinsa ang nagsulat ni ini. Kay kung atong lantawon ay kaduang Pedro 1:21 tungod kay wala may propesiya nga nag-abot. Hinuluan minanduan sa balaang Espiritu Santo na nagpanulti ang mga balaang tao sa Dios. Mga kahigalaan, ang magsusulat di ay sa balaang kasulatan. Mga balaang tao sa Dios. Mao'y hinungdan, mga higala, nga gitawag kini og balaang kasulatan, kansang magsusulat, mga balaang tao sa Dios. Muni giingon og Holy Bible, balaang kasulatan, kansang magsusulat, mga balaang tao sa Dios. Busa nining kahaponon, ang atong gisgutan, sulat sa mga balaang tao sa Dios. Apan ang pangutana mga kahigalaan, tinuod ba nga ang Dios nagmando sa pagpasulat ni ini? Mga kahigalaan, sundi ang mga teksto nga among ipahinumdum, among ipahibalo, ni ining namugna nga tulmanon, ang paglaom, ang pulong sa kaluwasan. Atong tan-awon kung tinuod ba nga Dios nagamando. Mga kahigalaan, ang pinadayag 21 versikulo 5 nagaingon dinhi mga kahigalaan. Og ang nagalingkod sa trono nagaingon, isulat mo kining mga pulunga kay kining mga pulunga kasaligan ug matuod. Mga kahigalaan, si Juan Revelador nga didto sa isla sa Patmos gipakitaan sa Dios sa panan-awon ug iyang gisulat ang pinadayag. Mao'y hinungdan nga ang pulong sa Dios, mga kahigalaan, nasulat, kansang magsusulat, mao si Juan Revelador, managaingon, og ang nagalingkod sa trono niingon, tan-awa ginabag-o ko ang tanang mga butang. Miingon siya, isulat kining mga pulunga, kay kasaligan ug matuod. Gisulat, mga higala, kung wala sulata, wala untay balang kasulatan. Apan kay gisulat man sa mga balaang tao, mao'y hinungdan nga ang balaang kasulatan nagtudlo kanato sa pulong sa kaluwasan. Busa mga kahigalaan, nini nga kahaponon, unsa may atong makuha kun ato ning tun-an ang balaang kasulatan. Ug unsaon pud nato pagtuon ang balaang kasulatan. Gani ang Juan 5:46 ug 47, kung kamo nagatuo man kan Moises nan mutuo sa unta kamo kanako, kay siya nagsulat man mahitungod kanako. Kung kamo dili man mutuo sa mga sinulat, unsaon man yung pagtuo kanako kasi nagsulat man mahitungod kanako. Ang buot ipasabot sa mensahe sa pulong sa kaluwasan, mga kahigalaan nga gusto sa Dios nga kun mutuo man ta nga dunay nagbuhat ni ini nga kalibutan, tuuhan usab nato ang magsusulat kay mao'y nagtug-an kanato nga dunay Dios nga nagabuhat sa langit ug sa yuta, mga kahigalaan. Busa unsaon pagtuon ang Biblia. Ang balaang kasulatan, mga kapaglaom, nagtudlo kung unsaon pagtuon ang Biblia. Matud pa dinhi sa nasulat sa Isaiah 28 versikulo 10. Kay kinimang sugo ibabaw sa sugo, latin ibabaw sa latin, lagda ibabaw sa lagda, dinhi madutay didto madutay. Inana di ay ang pagtuon. Kung mangita tag sugo mga higala, o tingkayo na to ang balaang kasulatan. Kung hain na nga sulat ang sugo, dinhi jutay, pwedeng abaniron, mga kahigalaan. Apan, munay giingon, ato sa tun-an atong pangtuhugon ang mga unod sumala sa manual sa Dios, mga kahigalaan. Kita na mahibalo, panglauyahon tabang bukog, basta makuha na nato ang kamatuuran gikan sa manual sa Dios.
Mao na ang pulong sa kaluwasan. Busa, unsay ato makuha? Sa 1539 kamo nagasusi sa mga kasulatan kay naguna-una man kamo nga pinaagi ni makakaplag kamo sa kinabuhing dayon mga kaygalaan. Kung ato din susihon ug uting kayon kini mga pulunga ang inyong makuha, ang atong makuha mga higala, mao ang kinabuhing walay katapusan. Dili bata gusto nga mutuon sa pulong sa Dios? Nga mauman ang maghatod kanato sa ikaduhang hugna sa panahon sa kinabuhing walay katapusan. Gani iyang gisaad sa Unuhuan 2:25 ug ang iyang gisaad kanato mao kini ang kinabuhing dayon. Kay mao na ang tinguha sa Ginoo nga matud pa sa unang Korinto unang Timoteo 2 versikulo 4 nga nagatinguha nga ang tanang tawo mangalas unta og managpakakabot sa kahibalo sa kamatuoran mo na tinguha sa Ginoo mga kahigalaan. Busa, nining kahaponon, ang ibili na ko mga pulong, tun-e ang pulong sa kaluwasan. O nagaingon ang mensahe sa Hub, sa itong pagtulutimbang sa mga pulong, sa Hub 5:27, kana tulutimbanga alang sa imong kaayuhan. O yan na lang kukutob, mga kahigalaan, sa akong gisaysay, mahitungod sa ang pulong sa kaluwasan. Okay, daghang salamat Brother Habagat, pagkaanindot kaayo, tinaw kaayo nga imong gisaysay mahitungod sa balaang kasulatan. Apan patin-awon pa kini karon pinaagi sa pagsaysay sa atong pinalangga nga pastor, Pastor Julius Banal. Okay, mga kaigalaan nga nakakaroon sa kanginan sa nagtasatagsa ka mga pinianan atong patalinghugan dili palang dugay kung unsa gayud ang kahimuan sa balaang kasulatan alang kanato. Nga gani usa pa kini siya ka pamatuod nga manual nga naghatag kanato sumala pa sa 2 Timoteo alang sa pagpanudlo, sa pagpanulid, sa pagpamadlong aron nga ang matuto ang tao sa Dios diha sa pagkamatarong aron ta matudloan ta kun unsaon nato pagkinabuhi sa pagkamatarong. So ingana ka gamanan ang balaang kasulatan ilabi na karon sa ato nga kapanunan. So dinhi sa Juan 17:17 nagingon siya, sanctify them in your truth, your word is truth. So ang balaang kasulatan dili niingon tiaw nga himo lang, gisulat-sulat lang nga walay katuyuan kundi ang pulong sa Ginoo magapahimo nato nga balaan kay ang pulong sa Ginoo tinuod ug dili katiaw-tiawan. So may ako nga challenge sa ato nga mga kaigalaan karon nga naa sa inyo mga pinianan. Palihog atong ablihon ang atong balaang kasulatan kung naamang tay mga Biblia diya sa atong panimalay. Atong sundan sa mga matag unya matag sibya niining hutong sa mga magsisibya dinhi sa to ang DYRD nga radio station nga diin maghatag kini siya og pahimangno alang sa matag usa kanato nga diin ang balaang kasulatan ato gyud nga hatagan og pagtagad kung unsa na kita sa ato nga kapanahonan karon kay kini nga hitabo karon sa ato nga palibot kung atong susihon pag-ayo ang balaang kasulatan. Ang balaang kasulatan tataw kaayo nagpahinumdom nga moabot gyud ang panahon dili sa panahon sa kaning kahayahay kundili panahon gyud sa kalisod. So kini atong nasinati karon mga kaigalaan kabahin na ni sigisulti sa Biblia nga panahon gyud sa kalisod. Naggrabe ang intensity sa atong problema sa atong komunidad, sa atong kalikupan, sa atong nasod, sa atong kalibutan. Kini napamatuod nga ang nangasulat sa balaang kasulatan nag-anam-anam na gyud pangatuman. So busa ako kamuhangyon nga ato lang basahon ato nga hatagan og diutayng panahon ang pagbasa o pagpatalingog sa pulong sa Ginoo nining ato nga kapanahonan. Ang Dios pakiguban sa matag Pinoyanan sa ato nga mga tigpaminaw. And then dili pod nato kalimtan ang mga pangalan sa atong mga anchorman karon. Ang atong anchorman karon mao si Brother Ating Burato and Brother John Tero, the herbalist man. And then ang atong gospel no si Brother Alfred Habagat ug atong kinakusgan nga pastor
Pastor Julius Banal o ang inyong igsoon si Brother Dondon Preciado. Okay, mga higala, daghang salamat sa inyong pagpaminaw ug hinaot nga sa sunod nga Domingo sa samang oras o samang istasyon atong batasanon ang pagpaminaw sa DYRD, ang nag-una nga radio station sa Bohol ug ang pinakakusog. Ug atong mahibawan unya ang mga kaluwasan nga atong makuha pinagi sa atong pagtuon. So, alang sa atong mga sponsors, daghang salamat sa inyong paghatag og kinabuhi natong tulumanon sa ang pulong sa kaluwasan. Okay. Pasalawa lagi ko ninyong nalit gid ko gamay tungod kay naabiriya ko sa karsada. Pero dili na maoy hinungdan nga di ta kaabot sa ato ang appointment. So akong pagpasalamat sa ato ang mga maabtikon nga mga sponsors nga atong nakaplagan. I hope nga mudughang pagita ini. Una pagidaghan di nga gusto mo sponsor, text lang mo na mo. Pahibaw lang mo na mo kay dili na mo balibaran ang inyong mga hangyo nga atong i-on air, ang inyong mga ginagmay diha nga mga panginabuhi, hinaot na lang nga pinaagi ni ining usa ka instrumento nga tulmanon nga gilusad karon dinhi sa istasyonan sa DYRD, makatabang kini sa ato ang marketing diha sa ato ang mga matausa ka mga panginabuhi. By the way, akong pasalamatan usab ang ato ang labang magkagagahom nga naghatag kanato og maayong panahon, maayong panguna-una ug labaw sa tanan maayong panglawas nga ato nga gisinati karon. Kauban usab sa ato nga mga listeners nining atong bag-ong na himugso nga programa dinhi sa Kahanginan. Ako panginaot ang grasya, ang kalipay, kalinaw ug kapiskay sa panglawas manaa kanatong tanan, malipayong bag-ong tuig mga sanu ug mga sana. Ang akong ikasulti ni mga orasa, una ang salamatan ng atong tag-iya sa tanang butang sumala sa Gidos 8 ang salapi og bulawan og pagkapuno ng kalibutana atong ibalik og dungog himay sa Ginoo. Og ang ikaduha ang atong radio station sa DYRD worldwide nga nag-una sa istasyon diri sa Bohol nga kinakusgan nga madungog sa tibuok kalibutan. Ato silang pasalamatan nga welcome ta dire. Sunod ang atong mga sponsors nga ato nang na broadcast silang ngalan. Ato silang pasalamatan nga bugti sa ilang pagsuporta, kinasingkasing sa pagsuporta sa mga panalangin nga ilang nadawat. Ang Ginoo may nag hatag og sukli silang kaayo. O nga atong makubanan dinhi sa radio station. Okay, nini nga kahaponon. Salamat kayo sa inyong pagsubaybay sa atong programa, Ang Pulong sa Kaluwasan. Ug nini nga kahaponon, subaybay lang ninyo mga kapaglaom kay magapadayon kining ato nga programa gikan ni ining unang Domingo sa tuig 2021. Daghang salamat sa inyong pagsubaybay nini kahaponon. Okay, dahang salamat sa tanan no sa atong labaw makagagahom og sa atong mga sponsor og sa atong operator diri or ang technician. Salamat kaayo sa pag-assess kanato. Og karon ihatag nato ang closing prayer. Brother natin. Magambot ta langit tong amahan, dalaygon ka sa walik tapusan nga ikaw pakiguban ka namo ning usa ka takna nga tulmanon ang pulong sa kaluwasan. Nga kini Ginoo dako ning kahimuan samtang kami nagapaabot sa nagkaduol nga pagbalik nga ikaw Ginoo tabang ka namo mag-abli sa mga hunang og kasing-kasing aron ang kaluwasan among maangkon. Kabasam ka namo karon Ginoo, ikaw magapanalangin ka namo og sa tanang nag-sponsors nining programa ang Pulong sa Matuoran. Nagahangyo ako bugti silang pagsuporta, nagahangyo ako mga ablihan ng tabanan sa langit, ipadagayday o ibubo ang nagapanalangin ngadto kanila ang kini magpadayon samtang kami nagpaabot sa pabalik. Dalaygon ka ama sa walay katapusan, dawata kami mga anak nga pinasaylo sa ngalan ni Jesus. Amen.